Adis, budbud kamuti, baligya, mga unta. Pirada na to, diha, pakagaro na to natumba na. Aron makatila po ni siya sa atong budbud kamuti ba? Nga! Love you. What did it do? Nagsagot si Papa. Madis, tulo ka kilong kamuti, di ay ni, paniti. Aw, tong hurim-huriman, di ba? Dali na kayo na panitan. Madis, ali na diri, banggod na diri. Di man di ay lalim ni, gahi man yung kamuti. Gain na, dyan ko bumanggod diri, pati ko kaman, bisag isa, manang ipagawa sa na ako akong food processor, o sa waray, food blender. O, di arang resulta. Madis, taglahit, ay ko anong sa kilo, kay para ni sa, unta na sa palaman, bag, butangan ako, og gata, og sugar. Sugar, 1 half sa kilo, og gata, isa kabaso. Aban anong kamuti, isa ka kilo. Og itak ang sakayo. Mauna ni Madis ang 2 kilo, akong gamitan sa meat grinder. Butangan din ako 1 cup nga gata. Og i-mix. Unya, luto na ang para sa palaman. Unta nga nung unta. Kay, daon niya na mag-istorya rata. Medyo palpak ning trabaho Pero kay mama madiskarte man ta. Nahala, maglikit na ta. Og sa dihang naunsa man ni, bungkag man ni Madis. Di, gid wala glikit. Mauna naka-desisyon ko. Nga, dili na ako ni palamanan. Ako na lang isagol ang tanan. Unya, niya ang resulta. Pwede na siya malikit. Madis, so man rin ako likit ang tanan. Wa na ako na bidyuhan. So ako na itakang. Sa pagtakang Madis, imong unahon kato mga sobra-sobra nga dahon. Kay din harataman ang tubig nga tong ibutang pagtakang sa tong budbud. Kay humok ra ba natong budbud Madis, dili pa sa budbud sa tumba na arang gahiya nga. Madis, sa kamuti 3 ka kilo, 40 ka budbud akong nahimo. Ug kwintahon nato ni gasto pug og bali 200 ka pinos. So baligya din ako og tag-10 ang buok. Wa na mo reklamo kay hago kay mang budbud no. Og din hina naluto na. Da arang humuta aso-aso pa. Ako na rin nga unon kay grabe na ako kakasuroyon. Budbud mo da, budbud tag-10 na lang budbud oh. Og syempre Madis ako sa dining tilawan. Humok pa ni Madis kay syempre init pa. Mugahi-gahi na ni unya ako mabugnaw na. Be tilawan ta. Nge, arang tamisa. Pero lami man po. Isa pa lang kabok, malipong na ka nga. Malipong na kas katampis, Madis. Pero lami man po siya. Wala na ni nabtagbog no, Madis. Kaya init pa ni. Nahurot na dayon. Salamat kayo sa mga silingang yung nipalit ani. Salamat sa panonood at pakinig. Mama.